and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. O gani, gidaot pa ko niya kang Moana. Kaya nasayod man siya. Nga dugay na kay kung nahigugma kang Moana. Unsa? Mahal mo nga akong anak, Simeon? Mahal mo si Moana? Unsa? Mahal ni Manoy Simeon si Moana? Ano isulti? Higop sa sabaw, higop sa sabaw. Dili bay, dili. May sulti niya nako. Unti nga siya nga, mangko niya ang gugmangwana. May pigo pa ko sa baw, be. Ano? Sorry, ay. Ikaw bantay ang yun, ha? Murag donar ba ilay ni? Buta? Okay ba, oh? Doon na siya daw itong plano. Para makuha niya sa mga anak. Hot doon kayong sabaw ni mo, bay. Hot na! Siyo pa kay hang kayo. Bahala ni ha. Abi ni mo, Son. maunay bantayan ni mo. Tingalig iyang kidnapo ng iyong uyab o ang kulon! Ay, ito lang panaksanoy na unsama ka! Unsa bay? Naghilak si Simeon ug tuwa sa CR ning VIP room. Baya, atuwa siya sa VIP room ning restaurant. Ura magkog naluoy ni Simeon. Wa ka siya mamagak. Wa ka magtiaw sa pagsulti kanako. Ilabi na sa iyang paghilak. Uga, bahal ko no kayo niya si Sindo. Ano man ko, baya, naluoy yung kong nagtanaw ni Simeon nga ni dangoy-ngoy sa paghilak. Dangoy-ngoy kini, pero naglibog yung ko. Naglibog ako. Armawa ni nga akong kahasol nga gibati. Dahil dali. Dali. Noya ang sampot mo. Murag liturgy. Nga pagaksak. Hangka ko. Ay, hangad gamay. Imong tilaukan. Kahumot mo. Kalaming kiton. Baya ang hangul tuwa na waka antos giga ko sugiyag ka ng dancer nga siksi kayo gibayran ako. Nasabot ko sa imong tinanawan ka nako kanina, Jimmy, nga naglibog ka na, nahasol ka na sa kong gisulti. Sindo, magmahay ka sa imong kibuhat ka nako. Magmahay ka kayot. May butoy. Ay, Hindi yung ko okay ba na? okay lang ka, dili? Okay na lang. Lagi, laruan na rin. Ay. Bay, nahuna-huna lang na ko, bay, wa. Sama. Ay, yung gisulti na ko, bay. Ilabi na ang gibati ni mo ni Simeon kang Moana. Bay, sino? Yay Ang ka. ngayon nga pangandaman ko kini bay butoy. Tungod kay dili na ordinaryong tao si Manoy Simeon. Makuha niya kung unsa man ang iyang gustong kuhaon. Kakaidagan na magkwartas mo si Jimmy. Makuyaw kayo. Magsuguro sa mga tawarang kindapos mo na. Tanda ang di gyud ako katugutan bay. Dili giniya angay ng buhaton. Kay ipabilanggo ka gyud siya. Sa na ka ron. Sa pagbilanggo. Dagan sa kwarta. Sa palit mo niya mga polis, be? Kana mo din ako katuhuan bay butoy. Purbida! Daghan kay mga polis ka pasilaw sa kwarta, no? Sultihan di ka bay butoy. Katong amigo na ko bay butoy. Oh. Katustalan siya no ba? Katong Pulis mo sa kimpang. to. Dili ang kimpang bay. Dili bay. Pulis to bay. Pero di to madag kwarta. Pero sultihan di ka bay. Kung mahitabo magkana bay butoy. Di na gyud tingaling ambot lang. Unsa Sige, man? mangambot lang ko. Masaban, be? Kung unsay mahitabo tali namong duha ni Manoy Simeon. Bay Sindo. Doon naging mawa namong duha bay. Doon ay mapapas naman ning kalibutan na. Yay ka! Enjoy, Sir Jimmy. Simeon, pagkawa ko magdahong, nya mahitabo ka to. Baya, wa nagyug ko kaantos.
Naangkon ko katong baybayhan. Ay, ligas ang dila ko. Naangkon ko yun ang babae pagkanindot niya. Unsa may gusto, abot ko ipasabot. Unsa man gusto ka good niya kay hatag na ko to sa nimo. Usa? Tinuod ka, Yes, Sir Jimmy. Dili ba sa to chipipay nga pagkababae. Decente to nga pagkababae pero tungod sa utang kabubuton kanako musugod siya kung unsa man ang gusto kong ipabuhat kaniya. Unsa? Ubay-ubay na sila Sir Jimmy nga gusto nga unta nga ihad nila kanako ang ilang dungog pero dako kay kong pagsupak niya na. Uy, Dili ko hangulo gunod sa babae. Mao nga nagsilbi lang sila kanako kung aduna ko'y pasilbihan kanina. Sama kanimo nga usa sa mga suod nako nga angay nga hatagan nako kanila. Simeon. Dagar ko kitabangan Sir Jimmy, dili kay dunay sakit, dunay cancer, hasta sadtong mga pobre o gani nagpatukod ko og mga simbahan. Uy, Para sa ako mga sumusunod, sa ako mga followers, ilabi na kadtong mga pobre o iamot. Gitabangan ko sila aron masinso sa ilang pagpuyo. maya, Simeon, pagkabuutan mo di ay, Simeon. Mao ni ang gusto ni Tatay Kadyo nga mo serbisyo ko sa katawhan. Mao nga giparayon ko ang pagtabang sa mga tao, ilabi na sa mga pobre. Simeon. Mao ni ang nasugdan sa mga amahan ug angay lang nga ako kining ipadayon aron malipay ang among amahan. Simeon. Naglibog ako. Nahasol ako sa gisulti ni Simeon kanako. Dad, naabot ka na di ay? Oy, muana, anak, iha. Ganiha kara, ha? Oh, nakatog na gani ko, Dad. Saan naman da irong orasa, oy? Ay, alauna naman da isa katlaon. Yes, anak. Tuod ay, anak. Yes, Dad. Doon na kayo gustong isultin ako? Wa, anak. Dad, I know you. Sige, sulti na. Nahasol ko, nak. Nahasol ako. Ha? Ang tinuod, nagkuyog mi ni Simeon kay ganiha. Okay na. Ug daghan may gipanagsultihan. Dad, Gani, naisgutan na mo si Sindo. sa? Nihilak siya. Nagbakho. Midangoy-ngoy nga nagmahay kung ganong ingon ni Ana ang gibuhat ni Sindo kaniya. Wa ako makasabot sa akong gibati nga nakita ko si Simeon nga naghilak. Gibati na ako nga tinud-anay ang iyang gisulti. Gibati yun ako. Dad, Ay, naglibog ako. Nasol ko kung kinsa ang akong tuhuan nilang duha ni Sindo. Daddy. Mao ka na, anak. Nahasol ako. Dad. Nagkasultianay sa day sila si Daddy ug si Simeon. Nidangoy-ngoy ko sa paghilak si Simeon nga. Nangayo, nisukilon kang Daddy Jimmy. Samot nga nahasol ko. Tinuod ka ang gisulti ni Simeon. Pero nakaila na kay ko ni Sindo. Imposible sad nga mamakak si Sindo na ako. Unsa man gyud ang tinuod? Kinsa man nila ang nagsulti sa tinuod? Kinsa man? May muntag dito, Jimmy. Si Buwana, nagmata na? Mayong buntag. Uy, naon sotos dito, Jimmy? Wa man tubagang akong gipangutana niya. Gisapo to siya? Sudlo na ko sa kumbay. Tingalig, nagmata na mo na.
Mingaw man. Wa pa tingali magmatas mo na. Mubalik lang siguro ko niya. Mananghid ko ni mo na. Balik ko na kung gipatukod. Nga mansyon ni Manoy Simeon. Nga daw palasyo. Nga matod ni Baybutoy. Palasyo ni Manoy Simeon. Ostos Baybutoy. Dako yung gayong maong building. O palasyo gipurma ini. Balikon ko kito. Maniid ko sa palibot. Basin pa di ay. Ug makasud ko sa maong solar. Si Bay Simeon, murag kalakaon. Pangutan-on. Asa di ka, Bay Simeon? Adto sa airport. Oo, mag-unsa mo ka dito? Niabot na nga akong gi-order nga chopper. Ha? Chopper? Private helicopter. Yay ka! Wow! Mao din ni helikopter ni mo, Bay Simeon? Helikopter puting kolor? O bay Butoy, dali mo sakay kita. Tara, Butoy. Yay ka! Makasakay ni ko helikopter! Yes! Bay, kanindot sa ubos, oh! Murag hapit na ito makita ang syudad, oh! Oo, bay Butoy. Atong suroyon at tibok syudad. O pagkauman mo, diretso kita sa kung gipatukod nga palasyo. Yay ka! Wala lang ko mananghid mo na. Kaya wa pa man kini magmata. Pero nagbilin kong tugon. Gibilan akong tugon ang katabang. Kung mangita siya na ako. Doon lang ko sa palasyo nga gipatukod ni Manoy Simeon. Pagkadako gyud sa maong luna. Pila ka ni ka ektarya? Oh, uy, unsa man ron? Oh, helikopter? Oh, kinsa maka na ang maong helikopter? Bay! Tanawa ang imo palasyo! Yay ka kayo! Makita na to din eh! Kanindot bisag wapa mo man! Pila na ka buwan, Butoy, mahumal ka na. Gipadali ko ang pagpahumarya na. Ayaw na. Dunay tao dapit sa kung gipatukod ka palasyo. Oy, Tod! Tod! Midagan ka ni palayo! Iya, matra, kinsa magkakara. Pilot, sundi ka to tawaran. Kinanglan nga mailan ko siya kung si kinsa magkara siya. Pagdali, pilot! Pagdali! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!